Heat index sa Sugbo pabiling ana sa 39 degrees Celsius. So kahit sa mga nahaunang nagkawa sa social media, maabot kini sa 40 degrees Celsius karon adlaw. Matod ni Engineer Joseph Perlas, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga sugod karon adlaw mihinay ang Easterlies nga nagdala og umog nga hangin. Hinungdan nga miubos usab ang heat index nga nasinati. Magpabilin ang 39 degrees Celsius nga heat index sa musunod og pipila ka mga adlaw. Apan may pasida ng Pag-asa nga ang maong sukod ana sa extreme caution. Busa delikado ang pagpabantang sa adlaw sa taas-taas nga higayon. Gipanglantawan hinon nga mosaka ang heat index sa Sugbo sa buwan sa Mayo nga posibleng motungtong gyud sa 40 ngadto sa 41 degrees Celsius. Apan karong adlaw nasinati ang 40 degrees Celsius nga heat index sa lalawigan sa Siquijor. Natala alas 2 kaninang hapon. So far, nakita na to sa ato ang data karon na mihinay ang epekto. So napod siya on and off po ni siya. So hinungdan nga karong adlaw ug sa mosunod na mga adlaw, muhinay ang epekto diri sa Central Visayas. Muna ang ato ang relative humidity medyo mubaba usab ato ang expected nga heat index.